karon di ami sa dagat. Unya na mga exhibition si Rona nga ipakita dito guys. So for this video ato tanaw ng mga exhibition ni Rona guys sa iyahang kanang palutaw-lutaw. Okay. Tinudluan ni siya sa iyahang tita oh. Pero Tita Dave. Tudluan. Unsa lang? Si tita wala pong tudluan. Oh, ewan na po gitudluan ron. Unsa man na may ipakita karon ng mga exhibition? Hang ipakita kani. Kanera. Kani. Oh, Kana. sige, ready na ka? Kana. Ready na ka lang? Ready na ka? Yeah. Are you ready? Yeah. Ang first. Oh. First, tahayang ra. Wa pa uy, paminaw sa isulti sa la. Studyuhon pa ka. Ha? Masa may first mo ipakita? Maghayang ra. Maghayang sa magsiging ana. Oh, nya ikaduha. Maghayang gyapon sa mga nara. Oh, di na mo kuan. Unsa ikaduha? Ikatulo. Katulo jay. Magingana ako sa mag number 4. Sunod, magingana ko sa mag number 4. Okay, sige. Ready na ka? Kinauhan, Okay. Sige, number 1. Tessa, kaya ko sa ibali. Sige. A few moments later. Hi guys, so maano ang exhibition darong naglawa ikasapa. Sige. Ay, sabi ka. Wala. Oh, mo to ikaw sa. Oh, ay ikaduha ni may exhibition. Kanto maghayang ra. Okay. Ayan na. Duraya lang. Katulo. Oh, ikatulo nga exhibition unsa man? Ay, ba, sa video ko na. Oh. Katulo. To. Maradaan. Okay, number 4. Kaupat. Dapat. Ayo pagaan. Sunod. Sunod. Okay, taon-taon. Okay, hayang. Ito. Hayang ko no, balik. Katong hayang nga dili mo kapa. Taon-taon. Dugay, Gil, dugay. Panambir pura darian, padugay ba? Moro to, ma'am. Number 4. Number 4. Okay. Ito palutaw ra ba, dugay. Oh, palutaw ra. Ayaw kapa, katong way kapa. Ah, Human drone? ano ra? Palutaw ra, ayaw video ko gamot. Mara to guys. So bye-bye. Like and subscribe. Bye. Langoy palayo. Langoy lang, langoy na pod.